Wow naman! Wow! Wow! Mami, nangutan ako. Saan ni pagsingil ako natulog man eh. Huy! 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 Waton ka na lang be. Sa'yo pa man sad. Ginagawa mo! Pintahon ko na lang ng utan niya be. Si ining mata. Total na. Matay Bombay ka ni. Hiniling utang. Para ba ko'y kabayad? Matay. Mata. Ito na. Mata. Matay. Mata. Matay di ba ito? Nalamlak ko na ni. Katsingon ako. No, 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 no! Lakan lang ko. Uy, may gikan Manila! May gikan Manila! Naigikan Manila! Naigikan Manila! Naigikan Manila! Naigikan Manila! Uy, naigikan Manila! Naigikan Manila! Kunaw! Lah! Kisa ni? Kinsam ni. Lah, kaya... Yaw ka pito, kisa ka ni? Ika na Manila! Kan siya? Hindi ka naman nabay. Oh, Hindi ka rin puro maraw. Isang tawanan. Kisa ni? ba't isa na? Hindi niya ba kilala? Si Lando to. Lando! Magkano ka dumating? Iba talaga ang mga Bisaya. Magkano daw dumating? Noong November, 2 piso. 2021. Ayun! Ayun! 2 pesos ka pala dumating. Yan, Lando! Kahapon yun Yan, Lando! Lando. Yan, Lando! Kaya wala. Hala. Wow! Lando. Lando. Wow. Sinaw. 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 Gismel. Uy! Mahal. 20,000. 30,000. Mahal na gud. 40,000. Mahal na. 50,000. 70,000. Ganda. Ganda. Kapit. Kasap tayo. Sabi ka na. Lando. Sige, sabi. Usap mo na kami. Oh, sige, sige. Sige. Kaantay ako sa inyo. Ikaw na bahala dyan, ha? Sige. Yan, Lando! Lapid. Manila boy. Gutom naman. Okay. Yan, Lando! Ato ning panatan. Taghanig budget.
Sige, sige, mauna. Dali, balik ta. Lando! Gutom man! Gutom! Okay, gutom. Gutom! Pare kami tatag, gutom! Ay, sakta na, palit na na! Palit! Unsa kaya, palit na to? Huwag ko dati de! Ay! Ganon, nga ni ka? Gani, gani ko, kaya mga ikog bahaw ninyo! Manila boy, nga yung bahaw! Ilan eh? 10,000! Lah! Kana! 20,000! Mahal yun! Kana! 30,000! Mahal lagi! Kana! 40,000! Kini! 50,000! Lapid! May mga mil! Tangayong bahaw! Ang tiyan! Pas mo? Pas mo? Balag pas mo! Basta hilas! Patay! Lapid! Tabi sa tagbalik! Usap po na kami, Lando! Oh, sige! Tatske! Kanabala! Lapid. Why budget? Ay, pas mo tagapil. Nagutom na kayo. Ano na lang, nakoy plano, ubanik ko. Sige. Ayo! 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 Mo nang bumbay na itong utangan? Mauna lang niyo. Matay na. Ayo! Huwag mo po'y sapi ni. Pati kabayad. Alams na. Ayo! Duha, dulo. Ayo! Ay, mananagan na mo! Uy, ikaw lang, nangutang ako sa atong Ados Manila. Was, ako yun. Duli, nanay ka diyan. Ato lang mangutang. Patay ko ani, patay, wala akong pambayad, boss. Unsa? Di ka dyan Manila, okay pambayad. Bali mong pambayad. Mahalo na, boss. Mahalo na ya. Mahalo na, boss. Unsa na, boss? Di ka bayad. Ari na. Kuwang pa sa imong pambayad. Nakuha na. Nakuha utang. Oh, lagi, boss. Kasi, Tara, boss. ambis na imong pintas. Kuwang pa ni. Mahalo na, boss. Ako ikang utang, malon karon. Boss, tangtangon na ako, boss. Lai, Boss. Tara, boss. ambis na imong sapatos na masaminan. Kasi, ako ikang utang na ko da. Tara, boss. Buwas na imong sinina. Patay ko ani. Tara, boss. Buwas na imong purol. Buwang ka mo yung kabay sa mga utang. Ako ikang utang na ko da. Tara, boss. O buwas na yung purol mo. Pwede na apilon, boss. Nabato na boss, oh. Sige. Adod na ko, una ko. Di pa tapidab. Tapol Bistak Vibe, shout out! Shout out tayo ni Jovelyn Cabiles, Kilame Bastida, Marisa Silva. Shout out Lynn. Shout out Mirrors TV. Shout out Min. Paulito Official. Shout out ni Suzuki. Shout out ni News A. Shout out Nabutang Bakal. Shout out din ni Hard DSP. Shout out din ni Wag Maumay. Shout out din ni MC Gaming. So shoutout kay Charlene Vlog, shoutout kay All About Torsi, Kambal ni Bigson, Busan. Shoutout kay MSK 25 TV. Shoutout kay Bruce Hunter 54. Shoutout kay Paulo Pos. Shoutout kay Wilfredo Mix Vlog. Shoutout kay Kusina Balors. So mga lang to guys, salamat sa mga ni-support sa Tapol Bistak Live. Punta, support ko sa mga vlog. So mga lang to, salamat.